Fresh egg farm sa farm. Fresh egg yan guys kasi may sarili po kaming paitlogan. Welcome to Vadus Farm. Yan po ang aming mga manok na layers. Yan po sila guys, yung mga chicken. Yan po. Malapit na sila mangitlog kasi ang iingay po nila. Yan po, yan. Yan. Yan po sila, mga manok dito sa farm.